Patay ang usa ka barangay chairman samtang samdan ang kaubanan niini human gi-ambush sa Malabang, Lanao del Sur. Giila ang biktima nga si Binhar Julambre, Alon Jawad, 25 anyos, kinsa barangay chairman sa Barangay Baraa sa Picong, Lanao del Sur. Samtang samdan ang kaubanan nga 20 anyos nga si Norham Sarip nga residente sa maong barangay. Sa investigasyon sa kapulisan, mutambong unta og graduation ceremony ang duwa sa Barangay Bakayawan sa Malabang, Lanao del Sur, Miyerkules sa buntag. Diyang pagawas na sila sa diversion road sa Barangay Montay sa maong nga lungsod. Sakay sa ilang itom nga SUV, gipaarakan sila sa 5 ka mga sospek. Nadala pa sa ospital si Jawad apan dead on arrival na. Samtang samdan sa bagtak si Sarip. Padayon ang hot pursuit operation sa otoridad sa mga sospek nga gilayong misibat human sa krimen. Nakig-koordinar na sab ang kapulisan sa Soko alang sa ballistic examination sa mga na-recover nga basyo sa bala. Gipailawom na sa traditional Muslim burial ang namatayang biktima. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa pamilya sa mga biktima. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa insidente.